Mga lugar nga bahanan sa Dakbayan Sugbog isusi ni Mayor Mike Rama kinsa nangunay sa pagdemonstrate sa paghawan sa mga lapok nga nakaali sa agianan sa tubig. Kinihuman sa nasinati nga halapad nga pagbaha sa Dakbayan sa Sugbo. Ang detalye pinaagi ni ining report. Unang isusi sa mayor ang Tejero ug Tinago area ilabi na ang mga kalsada sa Bonifacio diin nakita nini ang sitwasyon nga daghang nakaali sa agianan sa tubig. Hinungdan nga giistorya niya ang mga sinaligan sa programa sa gihimo nini paghatag og sulbad sa baha. Gipahunong niya ang construction sa usa ka building hangtod dili mahawanan ang mga nagpundong yuta nga hinabwa. Sa pikas kalsada, dismayado usab ang mayor sa nakita busa ni kuha kini og pala o gikandos ang lapok nga anaa sa agianan sa tubig. Gibanwasan usab niya og tubig gamit ang balde isip pagpakita sa paagi paghinlo sa mga nakaalis sa waterways. Kana siya pagkaya, kana siya tingala ng forma na. Balik. Pero season. Lapok. So I'm just bringing you the illustration. As I've been telling all the time, I hate to see water, especially when it's not raining. And I hate to see water when it rains and it stays very long. Ang mayor, bag-o lang nakaabot gikan sa Russia ug iyang giuna sa pagsusi ang epekto sa baha mugna sa uwan sa nakalabayng mga adlaw. Gikatakdang susiyon usab niya ang flood-prone area sama sa nasipit sa Talamban. Asa na ta sa ato ang gubat batok baha niya? Gubat, kuwang pa, kay pila ra kabuk ang naguba. Kinalang guba, harong mabalik ang agianan sa tubig. Gikan sa baha giadto usab nini ang mga dapit nga nasunugan sa Barangay Tejero og ni Mando siya sa iyang mga sinaligan nga hatagan og maayong kapasilungan ang mga nabiktima sa sunog. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.